Istorya mo. Istorya ta cute. Kanya sa Buang. Eso ko na. Wala po. Alright, so welcome back to the new episode of Marlo's podcast. Sismusong lagong delay. Wala pa minuura. Sugod na. Lagi putos on mo. Hindi makita ang ipon mo. Dagdag na yun. Ha? Daot mo ko. Dako sa ang ipon. Ayaw mo nga, dapat. Mo tayo mo. Sugod na na. Nag-record na rin. Ginawang ka kay record. Sige, pa. Di pwede naman nga dili. Unsa man? Dili na sa? Okay na to. Ano ba? Ako na record. Pwede. At least Oo, niya na lang clip. Oo. So, kuha mi ko sa kay naman may usa ka amigo nga upat na tamin tanan no. Si Mark Calilero. si Family guy. Marco from Trubuyo. Marco from Trubuyo. Yeah, wala naman siya oras kay nang sige naman siya trabaho. Kalmo ka na di sa mo. Ano ba kasi? Ay ko daan di. Di ba nagpagkita buang? Ano yun, bagit ano. Kita nakakaro na sa screen no. Sige lang, ako na ikat. Huwag mas lakita. Wala, okay. So this is, kuha na niya ice tea nga ni Bu. Mo, klaro ka mo. Ice tea na nga Bu. Kani, marang na sa hospital, kani tigsukod o ihi mo. Klaro na siya. Nangandam naman na daan. Pangandaman sa disbuang. Alright, so akong kuya karon kay si akong mga amigo na, taga Silingan na to. Silinga, mga old friends. All friends from kana abroad. Old classmates. Ako taga LA, Lahong Lapas. Siya si Amaw, morning yung Amaw, Mark Amaw. Si Chan Chan. Kita mo niya sa akong vlog. Chan Chuy. Wala may di mo tayo podcast pero home tayo lingaw sa. So nag-podcast lang yun. Once we upload man good. So si Dongkoy magkuha ng tako. Mga ano na siya. Kunya Manamos dong ko eh. dili kay murag na siya ka ng mga kakulian sa balay nila ba niya. Mental sad. Dili murag na sakit yung iro. Kuha gidinggi. Yung iro gidinggi. Digilon nito. Dinggi yun din iro dito. Takol. Lagi. Istorya may May giwagi ubak. Istorya may alba. Idinggi lang iro. Di. Dinggi Dinggi yun yun day. di. Ay binuang Ay, pagbo siguro na. Lagi, pangutan na Bas Albert. Tawagi ka ron no. Lagi. Tawagi lagi. Dinggi yun di. Ya, tingin mo iro. Karon mo kadungog ko Lagi, ano ko tingin mo, Albert? Parbo siguro na sa Ano patan po na eh. siguro. Unsa may sintomas na mura sa siya di kay sa tao mag-rashes mong gunagot. Mauram to yung ingon. Mura ga tripping ka man. Ako ang trippingan bird. Kisa may mga vet na kanina maminaw mga taga veterinary na vet no vet doctor ba ingna mi kung tinuod ba nang tinuod ba nang kuno nang iro nang dingihon. Pero tinood jud. Okay. Atay kay ba kay tanong ko sa Facebook ba niya. Istige kita ka tong kuan kita mo atong nataga katong imong gisend ba bagro mo kita to kung wa ka na isen na to di mo kita katong na pailog nga kwarta dito sa surfer ba. So nakigyonon na ko nga kay nam to siya ni atom to siya sa police station sa yan ni anam to siya nga na siya 4 million unya ni buto ang sipers 3 million. 3 million ang iyang giingon nga nasod sa bag yan ni buto ang zipper Tungos kadagan. tungod sa kadagan niya natagak. What if kana ba kung akong ganaw na ba what if Apil ta tos nanguha. dili mas napay kanang mas amo ni mas amo ko amo ta ka apil ta dito jadi na to iuli di ba pero madlok nagaba pero ang mas amo na kay kung what if ang katong nagda sa kwarta kay dili day na di siya plano ba nga iyang tablahon ng kwarta niya iyang giingon nga 3 million pero nagamit na rin niya ang 1 million niya iyang
Palakad lagi. Iyang gipalakad nga gisabog-sabog niya kwarta niya. Nga paghuman para ma-thank you mo Mali. gyud ka, ma-thank you mo gyud na basta masabuan ka na, mo ana ka, ay wala na nabalik. Kay nay rumors ba nay mga gipang storya nga ang natagak na daw kay 15 ka bandol, which is kung ang bandol sa Bandol sa utag 20 mo sa to. 20 sa Nari, tag 20. Na tag 20. Abot tag skalibo. Ana usa ka ang usa ka bandol or bisa tag 20 siya or tag 500 basta usa ka bandol is 100,000 na sa bangko no. Nya 15 kano ka bandol ang nataga. Unya yang giingon 3 million good. Di 3 million siguro sa usa ka bag niya. 15 ka bandol lang kuan. So ang the rest na pa sa kuan. Napa niya pero na siya girimit wala. Kana. Or ingon siya nahurot na na Ato taga. Ato siya ingat kay sa tong podcast Oh, mo. kita lagi ko sa na yung mga nag-post ba giate kisa na siya. What if wala to na ay kanang gitagat-tagat kitog tuyo unya para Gamay ra marimit. gamay ra may remit kay tungod natagak siya pero diskuido na day siya daan kanang kuwang na siya remit ba. Kana. Usa po da pero di na tam judge. Kasi niya Diba? makiha ta diri. Hindi na ba kihagod kay ano. What if Roman, what Oh. if mo? What if? What Nga if, na ba? sa ano? Ano, gabiha sa? Usa pwede po na bisag kung bright lang jud ka no, makauna na Right, ka. ako, kung kuhan siguro, umpot lang, depende. Depende, di ba? Pero, Pero no, Ito. pwede mo guna kay, wata kaya ba, kuhan gamit niya kay emergency siya, o, di ba? Pero ato ara na nga istorya, no? Ato na sila pa noon, what if day? Ano, guna, what if? Di ba? Pero ikaw, Ado, mupunit ka. ay oo, oy, punit oy. Pero ambot lang og Pero yung may ulit, di. makitaan kas video. Duda punit mo. yun. Nga ako yung uli eh. Murag, dali rin gano'n mahurot ang kwartas ko. Ano Oh, ka na kwartas kwartas hangin ba niya? Ang gaba niyo mo. Konsensya. Nga? Ikaw na ang konsensya. Depende. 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 Lagi. Kung na kay konsensya, pero kung wala kay konsensya, ay kanam kayo may namatag. Ay no, lahiram ko na kung may matagag agmay. Sabi ikaw, may matagag 20, nagsunod ka sa 20. Yung mga na ko, ay miss, natagag. Kay 20 raman. Oo, Pero kung kita kag 1 million na matagag, imo kay uli. Muna Depende diya. jud kay bisag 20 niya kanang wala jud ka. Pwede na tumban. Tumban na wato na ni mo tanawa. Ana mo nagot. Grabe yan sa boy. Wala, what if, Roman, what if? What if, oh. Grabe yan, pero grabe kayo, ginuto na yung 20. Buta talaga wala jud ka pa. Buhaton yun niya gabon. Bato Di sa day. What if ra? Naginundon nung kus 20 na. Naginundon kus 20 na, nahinda pa mi dito sa Maracas ba. Ngayon, giawayang 20. Di, hapit nagpatay mi. Kay, Ato asa to katong Dito. computeran. sa computeran kay, namalit, ano ba? Palit ako og mantika, siguro to, balik 20. Gibutang niya sa kuan, gibutang niya sa katong ano mo ba kanang asa palitan nimo. Ang silbisa. Pagbutang, kita ko kung gibutang, sige 20 ni ko og mantika. Pagbalik na ko, nawagtang ang mantika. Ay, nawagtang. Nabugo! Nawagtang ang 20. 20. Naman nagbayad na anak ko. Pero kita ko kung ngayon gihatag. Siya, man na, akong gihatag dali. Akong gibutang dali. No, asa di ay. Pero kita ko, sige, salamat na ano ako sa naman dito. Piste, niagi di ang kanang mga taga-darit, tapos taga-Maracas, butang darang nga, kuhan, anak. Taga-Maracas ba? Di lang ako isgot ang isang ano. No, na today siyang manguha ba, kawatan siya ba? Ano sensiyo? So wala ra nitagad pa siya nako. Indidungan na rin siya sa katong namalit og kuan ba? Mantika. Kaya lagi pag-anan ako ni Bro, kita ka sa 20 diri bro. Siya ana siya, ha? Kita ko diri. Ana, ayaw ko nag-away kami. Atya. Ako kaya wala man kilayo ra mas negro na ro dito. Kinsa kay nakuha ni Jesus pagkita ko ana siya. Uy, kay nagkuha sa lagot nang ko kay nag-away lugod mi. Taka na lang ko pasangil. Uy, ikaw ha?
Ikay nakuha sa, ha, wala, pinalagot siya. So ako mura siguro ka na, wala siguro na, kaya mabaya ka nga, mura ka ng saywar ba? Sa Mura sa matahalan. kumadaong, ano ko, wala siguro na, kaya naglagot pa. Naglagot pa siya. Pag ano ako, sus, basig saywar na niya, ano ako balik. Di, nakaani mo, kaya, ano, pakita ko rin sa mong kuhan, be. Pag-isa siya ko na may 20 doon. Kinuklot ng 20. Kinuklot. Pag-ikulatan na mong ikaw. Ikulatan na mo kay kami, nag-away niya, be. Ikulatan na mo lagi. Kandag ka lagi. Mato, pagkagabiin na nga siya, pasaylo ako pa. Kadungog to ka na. Pero gamay pa siya ato, pagkadako niya, nakawatan na siya. Pag gamay, di pa kayo sa kawatan. Sinsiyo pa. Sige naman siya, pag sunod niya si kawat, Naanad na. naanad naman niya, wala man siya nasakpan. Anto, nakawat. Nakawat na niya, professional kawat. Kadugay, professional. Mao, nag-i-ate kayo sa mga pe. Nag-shot min chan-chan diri. Yawa kayo tanan ba? Niya na chan-chan. Kita nakaog ka ng salida nga kuan kayo ka ng mura kang maamaw. Kinana bang amaw? Ha? Kinana mura kang maamaw. Beto kung saan na salida? Ano yun siya? Ha? Dili. Kanang mura kang maibong ba? Asa mo gini sila? Asa mo? Ik-explain siya. Ikaw lang. Ate, Hindi kisarad mo ko. tabihan. Ate, kisarad ko. Bukaisak ka. Kakita lang ka rin salida nga from naka-TikTok. Ano ba TikTok? Buto ka na sa TikTok. Buto ka na sa TikTok. Ang kaatay sa from nga salida kay. Unsa mo pagsugod ni? Unsa mo pag-explain? Kuan siya mao kanang mura siya kanang lugar, no? Yeah. Ang kanang lugar ra. Punta na ito, Argao ano ba? Oh, butang na Argao ana. Ikaw nagbiyahe ka, nakas GY ron. Butang na sakyanan nga na or nagmotor, butang na nagmotor kay magmotor man ka. Ana, motor ka. Ingka abot mo ka iti part, makita ka kanang kuan kahoy nga natumba sa tunga-tunga sa dan. Ano mang IT park man, nga Argao nga ta. Mo gani. Mo ba to? Dili layo pa kayo. Umargi layo palagi, mahibong lang ka. Oo. Oh, ingana nimo basta kita ka nga nana siya kahoy sa dan si bidi man ka kalusot. Mabalik mo jud ka. Igbalik nimo, mahibong lang ka kay nganong abot ka atong taon. Ay di pa day, ikaabot nimo sa katong ighunong nimo sa Once. katong kahoy Once. na kuan uwak na yung mga uwak mo kalit lang kung ganana ba mura kang mahadlok. So wala na may agyanan, mabalik ka sa mga agyanan. Igbalik nimo sa mga agyan, masudin ka atong taon. Masaag na. Masaag So, ka. kubalik, kung napas GY, O, dito ka. ang taon is nasa Argao. Okay. Igsuot nimo sa igsuot nimo atong taon na naka sa Argao. Pero kadto mahibong ka na. Unsa man nga taon? Ano ba? Asam ni padung. So igor ka mulabay mo nga muhunong ka. Kaya labi na kadlukan sa kay nga taon ba no? Misteryoso kay nga taon. So ikaw mulabay ka. Iglabay nimo. Straight rugod ka, dili ka muliko. Straight nimo mahibong ka mo balik sa gatong taon. Mura ang gilamat eh. Na-trap na rin ka sa taon, di nakakagawas. Dito na magsugod. Dito na masugod ang imong kaamo. Amaw kag mayo kay. Ano din yung storya rin? Wa Ano ka din yung kasabot storya? hantod kuan. Di, Hindi, ako kasabot. Sa Di storya, ka- sa salida, kawa ako, pero sa iya na ito, ano din, balik siya. di, ang iya, ingat siya nga, mura kag maamo kay, di makakasabot. Ano mo dyan, di sila kagawas. Ano mo dyan, nga, unsa may kanang naatong lugar ba, ano di siya kagawas ba? Sa atay gistanan, ang yawa pa dyan gistanan kay, nay kurinti. Nay kurinti, pero wala siya, asa gikan ang kurinti, kaya gikan man sa poste ang kurinti. Sila gikan sa yuta. Pero ikaw nila sa yuta, putol ang wire. Nga ilang wire, walay sud. Walay Yeah. sud bronze. Musika Pero lang siga sa gapon. Atay lagi sa na, nagagabi pag yun. Manggawas mo yun na yan, ang tao ba? Unya, manuktok sa yung bay.
sudlak ni. Misi ra gud. Miga man ta. Ngono ba? Miga. Unsa man sa daray horror? Horror. Nya ko imo siya may kalisod. Patyon ka. Ang iyang kanon ba jud ang tinaira nimo? Nang katon tanan ng mga Dili. Mura sa day katong bag-o kita na sa sindi ba. Bago lang showing katong murag maze. Kakon ka na. Miss Runner. Dili maze. Dugay naman na. Dili maze. Basta Maze Runner, dugay na. mura siya ang horror ga po siya pero kuan ba kanang singana ni. Mura siya balay ba. Nya ang lucky kay kanang murag mandapat sa asawa. Unya. Unya karon kay asawa aksyon kuan mura siya obsessed sa iyang asawa ba. Ang asawa aksyon layas. Karon napatay na yung asawa. Pagpatay siya ang asawa iyang gi-curse ang balay. Sa laki. Oo, sa lucky. Unya. Yung mao to. Unsa man yung curse? Ha? Unsa man yung curse? Ang mura siya kanang nag-curse sa balay na kung kinsay mosunod na ay murag singala na. Sakripisyo. Oh, sakripisyo. So after to tabo, ana patay na tanan hasta lucky. Ano pakamatay siya bago mag-curse? Di mura na siya ga Las. last niya ang Amali. dugo mura gi daog nagdaog. Unya watay yun. Aw ano man na mura man nagkana ba sa Curse niya daan na kung na- kinsay kuan, kinsay makasudo ning balaya. Oh, mo na basta na kay Mo curse ni kay mo ni sunod kapalit mo ni ana sunod imo sa wala. ano ba? Karon kay after ato pagkatabo gi-limpyuhan tanan. Gihimo lang kanang pabangan ba murag pina Airbnb ba. Mo to siya kasunod. Mura ra gyud storya sa inyong katong Ano man? kuan. Basi mao na. Dili lahin to. Dili na mao. Please matulog. Ang nga mo ko sa dito kay from. From atong murag maze sa mura siya maze. Unya, kung nay mo sud mo Gusto mo gyapon siya kung sa inyo kung sa inyo kay mo tipas ka tong kahoy, maabot ka sa lain taon. Ila kay gusto ka tong kwarto lapos-lapos ra gyapon ka mao ra gyapon imong masudlan. di nakagawas. Di nakakagawas. Kisa may Unya, unsa man nilang kanang kuyaw nga mapil dito. Di kay kuan mo kay mura mo kag Mayabag. nga makaibaw ka sa story ba nganong nangana ka. May sila nakabaw. Story. Ngana Wala mura to, mo kag wala to, ipakuan. wala. Wa man dan tugaron. Oo. Kami wa man. Andun na human ang kuan jud si Sunto. Wag gyapon ka. Wala. Di nay naka kuan nasa season. Wa gyud sila kabaw maunsa tong ngano tong ningato tong Di kay series man unsaon kato. From the Salita mo siya. Ya si Sunto ba Oh, wa pa may season 3. wa Unsa man na Netflix? Mag season 3 pa ko. Iba ngano yung nganong unsay Inungdan. Base ka season 3 Unsa man na sa Netflix na? sa MGM Films ba to? Basta MGM Production. Gitano ko na siya. Mo na ate gistanan. Pero kung napat to sa sinehan, hindi ko tanaw to Mo eh. jud sila clue mo jud sila clue ba kuan ba nga. Asa man ta? Nganong anime ni? Ano ba? Nga na yung gagabi eh. Na yung manggawas ng mga atong mga kuan ba? Unsa mo to sila? Ati na mao ko to yung gitan. Oh, na to di. Mao. Mao na kung Lagi, gitan. Nga ate kaysanan ba na wag tang piste pa jud kaysanan kay nagkadaghan sila. Pagsunod nga season, nay naabot usa ka bus. Gato. Ang una nga season na may naabot usa ka pamilya. Duha ka mamang papa niya, duha ka anak. Maura nay na anak ay nay naabot. Sus pag season 2, usa ka bus, 20 ka buok. Ang recruit na. Nya maglisod ra ba? nga matay na. Nya kapisti pa jud kay inka sud nimo ato. Maglisod ka gingon ba? Huy. Hawa na mo diha ing gabi kay nay mo gawas niya. Ang mga tao mo ana. Ngalan pa Babay nila. kaya yung Ngalan pa nila kanang kuanon ba pa lakko na ba kay buta na to. Sige, pakuanan sana sila patuyok ka Patuyok ka, sana. oo. Antod may boom lang ano ni nga anak. Sige na sila balik gid. Sige sa balik niya. Ang naman niya pado basta padong na gabi wala naman yung oras. Di naman sila Wala, makapatuyok. kailangan nila, Ila man yung tubson ba kay. Ang gabi na malapa man sila. Oh. Pareha atong kuan. Pareha atong mga naabot pag una, nga gabi sila naabot. Kaya ta nang alapa yung suunoy katong tambok nga babae ba. Gilapa ko na. Ni mo nung kalit. Mo na gapiste na. Ako ba to? Balik gyapon ka. Ano kami mo? Balik gyapon ka sa agi. Di way signal. Wa. Way signal, way kuan mura. Ang yan.
Maglibog ka no? Umungo ba yun or di? Gani, mura siyang Experiment kay mo mura sa siyang experiment. Kanang eksperimentuhan ang tao ba kung unsay lang reaksyon ana kung butang ka na nga sitwasyon ba. Unsay mo reaksyon ana ba? Unsay imong mabuhat? Unsay imong unang hunahon-naon? Pareha ra siguro sila sa katong ko eh. So, Maze Runner ba? Masin. Yatay lagi. Kanang mga trap ba, ano ba? Basta horror lagi. Pero ano ito, wasa sila ka nauna no? Nabalihon nilang t-shirt ba no? Adi mo sa sila t-shirt na Pinoy. O, Pinoy ba to? Oo, ay balihon. Kilamat ako ano. Hindi ka balik-balik. Yo, no. Mura wala ka to Pero nito. tunood ba ka na, no? Ha? Istorya ba ito? Pilo, Kanang kilamat ka? Kilamat ka niya. Ibaliw na mo sa inyo na. Oo, di ka sumoy. Nga, og plain black imong t-shirt. Ang sa na, bali, maoro gyapon. Ano na mo? Balig po na. Kaya wala naman ay printang kuhan. Hindi, kung plain black ba? Plain na dyan, may printa. Nya ka ni. Lamat, yung Kaning kapano. kaning kuhan, kaning logo. Makabaw na sila. Kabaw, di ba? Makabaw na naman magtanong. Gibaloy na. Ato na yung pabaliw. Ato na siya pa. Atagay ka nugdan. Kuhan ka rin kamao na ni. Ano? Kamahal, nag-eskwila ni Ukon. Hogwarts. Maklaro naman tinahian. Nag-eskwila ni Hogwarts. Maklaro tinahian, may ano ba? May ngani ba? Nga na. Basta agay ka. Basta Pinoy ka ito nga Ay, salita. mantayon, magkikita na yung mamali din t-shirt. Diba? Samo na kay ko ano, lamaton ta. Uy, nasa aga. Ano mo? Bisan pag-design mo ng t-shirt na yan, pinabali-bali. Ay, ata na mali yung buwa mo. Uy, awa kay tunan ba kayo? Makakita ka sa tao ba? Kaya kung Pinoy pa ito nga movie ba? Uy, masaag na to eh. Oh. Ikabaw nung kaon sa yung buhaton. Balik mo na to. Baliha din, Eh, baliha din. dili ra ba na tanan, dili ra ba na t-shirt na, di ba? Ha? Tanan mo na Tanan. normal yun. oh. Ay, ang t-shirt nung gibali pa glass. Nasaag ni sa secure. Minigon mo. Bro, di mo dyan yung kuhan, ibalik. Ha? Ipali na may. Sa brief. Dili, ang Oo. t-shirt ra. Bali ako nung kay, basig yung, kuhan ba, ano ba? Secure ba yan? Yaw. Ate kay story sa secure sa una man. Na lamat-lamat. Lamat-lamat. Dito mamiog kuhan, nangita may atong falls bitaw nga kambugahay man to. Ato may bukid. Nagmotor ba niya eh. Kuya medyo eh. Naldo, sige yung tagbalik-balik ko ni. Sige dyan, balik-balik. Promise yun, huwag ko nagbinuang. Cross my heart na Mas anak. may heart na. Luwa. Huwag today. Fingers crossed. Pag ano, kaya ta. Punta na. Kung na, balik naman sa taan niya. Ako lain ako ngulong na. Kumatay. Wala pa na. Nya ako rason yung gitanaw. Nibalik ba? Padong nagabi. Wala. Wala sa Mara nibalik. gyapon. Padong nagabi. Pachut. Ano kaya taan eh. Sa akong mo tani. Padong naman gabi. Ay ko yun na magabian. Way kurente. Patay nga. Gawas na dito Mo to gibali na akong t-shirt eh. Yeah, pagwala niyo. Pagbali na akong t-shirt. Padayon may atong dahan. Nakita na yung kuwan kanang murag tindahan. Nya, mutan na yung tindahan. Nay baligya. Di, May baligya. May tindahan man. dili. Kuwan dili. Nda na asan ka bugay. Ito na dong. Eh, tagabi mo dako nang adto ka bugay. Dili. Padong gabi ba? Hapon na to, alas 3. Gabian lagi sila. Ganami ang mga alas 3. Last na mo siya masuroy. Oo. Nya kung alas 3, alas 4, alas 5, happy na. Paggabi Mainit na ba? Oo. Mo na to, naratol mi. May kaya akong bali akong kuwan. T-shirt. T-shirt na kita may tindahan. Kanya, puto. Nakapalit ni sila. Nakapalit mo sa tindahan. Hindi, nangunta namin sila. Asa kabugay siya. Di na na. Pero nalagi sila na maligya sila. Namaligya lagi sila. Ang angay ni mo, way baligya. May kayo mo yun, nabi ni Udagan ko eh. Kung way baligya, ya tindahan. Bino. Asa mo ng tindahan yung way baligya? Kaya nila. Apa dia? Wala na, hapit na. Apit na ro. Kapit na. Hapit na. Oh. Kuha ko Kapit na siya. Nakita ang tabi sa katungkuhan mo to, itong amigong po nagkasabay ito. Ano ba? Tungkod ni mo, kaila sa ako. Dito sa Tungkod ni amigong mo. Paulo. Paulo. Salbat? Salbat. Dili, salbat. Ate, salbat eh.
Buang. Ano ka kaya salbat? Ha? Ano ate salbat eh? Wala kayo na salbat eh. Hindi. Lain. Ayun. Wala mo siya. Wala mo siya kung discriminate sa tao. Amo, ano ka to? Amo. Oh, istorya to lain na kayo. Nagalag chicks niya, amo. History kayo itong buwang. Paulo Cyrus ba? Rebelo ba? Kinsa man nga kaila ka? Kaila ko now. Nagtintok kayo ba? Oo. Nagkaroon kay Giad ko sa GC ba? Mm. Siya, mo na igagaw rin sila. Kapisti maong doon niya mong kasabay mo. Sa Yamix na nag-inom ato. Makoy. Kaila ka. Basta si Makoy. Dili siya. Makaila ko makaila. Okay, alam na yung Makoy. Wala ko makaila. Basta kaila ka, taason. Nagkada na siya taga-dire ram siguro. Dili, Dulpo. Dili, Dulpo. Kolotubo. Kaila ko Dulpo. Dili, barkada nila Paulo eh. Ako, hindi na eh. Di, Paulo Salbata. Dili. Kaya tamura na sa tukikad Salbata. Ako din ako ganahan na ka nang managad ko ka na Ni, akong Salbat? dili. Hindi ko ganahan managad o ka na kaila bitaw. Ka na tanaw ako nga kaila ko ba pero tanaw nila Oo. na dili sila kaila na Lain, ginahin. Sing ano? Ni kausa na. Mutagad ko niya, di sila mutagad ba? Oo kayo. Gatugag mauna tayo ng kailangan ba? Oo, mo na ba? Ang kanang pinaka-uwa ka na manguhit magkakalit ba? Atubang dito yung Hindi mo. Aga kuan nga na. uwaw kayo na. Ang pistig ka nang gana mo, kanang gana mo. Wagto. Uy, Wagto. Brad. Dili siya mutagad bitaw. Ngawt na lang mo sa kaya. Sabi ani. Budget Oo, sa tangan na yan man. Mga si Dunggoy mo. Diba nagan kinakaila ang buwang no? Kinangabalaban mo na ba? Mana na? Oh, mana na siya. Oy, malasan siya. Sus na ikaw siya nga. Itanaw raman niya ang habal-habal. Abi niya kaila. Murag kaila siguro siya ato pero Kalimutan kaila ka siya. Sa Pero naong. ang habal-habal murag. Diba kaila na? Oo. Or Kaila. kaila. Kaila sa niya. Naong ba? Ganahan tagdon siya. Ganahan ang habal-habal matagan ni Dungkoy. Pero di siya katagad bagay murag na uwo sa diba? So, nagdayo siya motor niya na siya. Hintanaw siya. Si Dungkoy, ang may libog sa niya na sa ay! Nena, Brad! Nena mo. Susuki, huwag mo na itando. Nena dyan eh. Natanaw ni Dungkoy. Huwag tanaw ni Dungkoy. Huwag ko nagtanaw niya. Nabili ng naong din. Yan na lang sinala. Kuyak mo ang buwang. Oo, ganyan. Hanay na pinatagal yung makita. Kaysa na, yan ako sa buwang. Pidyo mo na wala. Yan ako sa buwang. Daing momento ko, isip pa nagad. Awa. Asa? Sa atin niya, like kung nagad din. Nagad sa kay Kagod. Mao na diya. Nagad sa kayong buwang. Paano ba tao itong kuy? Request ito. Alik na Chat yun. sakit na yung ero man, giling lagi. Hindi lagi. Pizza man yung miro. Dungkoy. Dungkoy. Alright! So, mana no? Salamat sa itong mga, sa itong guest. Salamat sa sponsor ng beer. Beer ni? Beer. Easy-mid beer. Yusimid Beer. Salamat sa mag-sponsor Yusimid. O, kung saan, Chungwa. Perpetual. Perpetual Sucor. Salamat sa tanan and See you on the next one. ako Marlo. Bye-bye.